panglawas uban kang kagawad Celestino pinaagi sa pagbaton og limpyo ug mainom nga tubig. Andam nga mga tambal sa health centers, kasilya sa matag panimalay ug pagtutok sa mga health programs and services. Uban usab ni kagawad Hefte atong siguraduhon ang kahapsay ug kalinaw sa matag barangay ug pagsugpo sa droga ug krimen. Uban kang kagawad Oga, tutukan usab nato ang pagprotektar sa kinayahan ug pagpakusog sa community-based forest management. Uban niini ang pag-implementar sa solid waste management program aron limpyo ang atong lungsod sa Balingwan. Uban kang kagawad Villena, siguraduhon nato ang pagpatunga sa atong kabataan nga maoy kaugmaon sa Balingwan, pag-atiman sa mga kakulangon sa mga school facilities ug mga scholarship programs. Siguraduhon nato ang pagpaayo sa atong kadalanan padulong og gikan sa kabukiran ug paggamit sa mga modernong kagamitan sa pag-uma. Atong panghingusgan ang mga katungod sa kababayenhan, sa mga kabataan ug sa naay mga kabilinggan sa panglawas. Uban kang kagawad Cabresos, atong hatagan og dugang kinitaan ang matag bubong pinaagi sa atong livelihood programs sa pagpamuhi og mga baboy ug manok ug uban pang mabuhi nga mga mananap. Atong tanawon usab ang mga potensyal nga proyekto sa dugang panginabuhian. Atong tutukan ang paghanay ug pagplastar sa atong merkado ug terminal. Uban sa atong mga kagawad, siguraduhon nato ang usa ka gobyerno nga alang sa katawhan, pakiglambigit sa mga people's organization, paghimo sa mga balaodnon nga motubag sa mga panginahanglanon sa katawhan o gobyerno nga adunay kasing-kasing alang sa mga kabos. Ako, si Aaron Polo Navia, nag-agat sa mga balingwanon nga muuban sa Timon Navia sa bagong paglaom, bagong Balingwan.